Na. Psst. Psst. Come here. Tidak mo saka. Psst. Dito ko. Psst. Ano sa sulod mo ka? Pati, ako naman. Ako jangan nila. Kisang perfume? Kisang perfume? Akong helmet ko ano po. Me, jacket, pagdala. Psst. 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 Uy. Uy. Magpupo ka? Siya. Ano siya? Ano siya? Ay, maniyak eh. Nagtago-tago na, ibidyo nun. May hapon sa kanan, sa bawas sa balay. Nakaw sila. Asa mo? Asa mo? Ilang kilo to eh? Ha? Ilang kilo? Naas sila. Pang reels ang yung lingaw. Psst. Hoy. Psst. Ayan, nalakaw sila pa yun sa Natay palya, talong, pipino, upo, sikwa, bato, Sikwa Batong. polyo, Naglayo ko lang. Kung inaling ako, malakad ko sa baybay guro. Kaulan ha, gusto mo lang baybay kay kaulan ha. Psst. Uy. Uy. Na, doon na pa na. Labay, labay. Ah. Ayaw na punita. Hawa dira be kay nanilis ko. Abog kaayo hawa dira.
Saan? Nakabuk kayo na kali come here. Sa kan ba? Sa Halina. sunrays na abog. Kami labi. Kita niya ang sunrays na mga abog. Nalingaw siya. Nalingaw. Wow ko no. Dirasa ka, dirasa. Dirasa ka, abog kayo. Gikan uy. Igo bi. Igo ba? Ngutog. Mangatag. Ito ba pangatag ba? Ay mo? Maay, talito. Nung miyak man ka. Nung miyok. Uy. Uy. Sino? Unsano? Unsano? Unsana? Ay! Do not put sa mouth, ha? Wow! Do not put it on your mouth. Do not put it sa mouth. Okay? Do not put it on your mouth. Kay yucks na. Ew. That's dirty. Touch my fingers all the time. Unsa diyo? Unsa ka diyo? Unsa ka diya? Oops. Yo, si Mamba ka. Mamba ka? Yo, habog kayo. This one, please. Minapay, lumilis ito na. Mm. Eh, kuha niya. Shit. Asa magikon? Pasok siya, babe. Amoy kan. Amoy kan first. Muntol? Uy! Unsa ka? Unsa ka? Sakit ako lubot, eh. Hala, katulgo na. Tulgo na si Gray. Wala upstairs na. Yeah, baby. Kaya niyo. Kat. Saan mga perut-perut mo suka ko?
Amang gikan. Yung mga taga. Usa mo gikan. Ako. Next base. Banana. Salot na. Baka pa sa mga iro eh. Sabi ko, gagawin lang eh. Yung mo lang gikuan. Ito na. Na. Oh, saka na. Igutom na katoy. Sura nga bulad. Okra. Sabak yung mga kabas dito eh. Bubatan ng human. Lingog-ngog. Hoy. Yung labak sa mga ang daghan nga bulingan isa kong gilabuhan. Bulingan eh. Among iro nga si Milky. Tulog pa ko kay kuya baon yung gabi. Ang gusto. Gusto. Niya kay mga tawag ang mga tao. Taba toy. Oo.